Magandang gabi, I'm here na naman. Sila agan si Mama. This episode kanang ngani ko diri dapit sa Baninano. Kauswagan Highway. Doon ako gihilot si Sir Carl. So, nagpasalamat po na nagpahilot siya. Dugay nagigniwala nakita for how many months na. So karon na nako sa highway nagatangatang karon og kasakyan ako. So napa highway napaintang ko sa highway. So karon na ako diri karon nagulat-ulat ko sa akong gitext na habal-habal kay gabi naman nanawag pamanggod. So I'm thankful sa atong Heavenly Father na kitabangan gyapon ko although sa kalisod karon sa panahon o ikaduha pod sa akong mga tambal, mga expenses lisod gid kaayo. So, naningkamot ko karon na maghilot sa karon naman pa diri sa highway nagatangatang pa man. Guys, thank you so much di ay sa akong mga client na nag-like, nag-share kay ako kay pasalamat ang ads sa YouTube channel. So hopefully no na may anong na subscribe niyo ang ako YouTube channel at matabangan ko ninyo kay kinita ko kayo help sa kuha kay tungod sa wala na kayo may trabaho diri sa Divisoria sa Cagayan. Sorry kayo guys sa galantaw mangod ko sa ano kay daghan kay mga sakyanan gaagi ang akong giteksan na habal-habal wala pagid giabot tao. So karon napako diri sa highway nagatangatang pa asa na ka to sa mura sa katang mo madlok magbaklet sa layo kay padalong naman siya. Sa kanya, where are you? Walking na lang po guys kay ramag di pa man siguro itong maabot ang akong suki. So mangita na lang po siguro og akong kasakyan. Ay goodness chada naman din po guys no. Shout out di ay ko kang Kuya Japet diha sa USA. Shoutout po ko kang Arlene na taga Naawan, Ate Ising, Maymay, Ryan taga Shopee o labi na sa ako mga kaila na ano po kang Linlin na nagak. Then, sa akong mga client na to as Dubai, shout out. And also, sa akong mga kahigalaan. Dito guys, wala na gabi na lamang good. Wala na ako. Akong giteksan, wala pa gito. Nalingaw-lingaw na lang dito ni Ini karon. Sa akong ano. Pero kung nako'y masakyan, sakay na lang ito. lapag yun.
Silang urasa. Gutom na. Ikaw guys, basta makahilot dito ka gutom, jud kaayo. Kaya pa man akong lipstick. Bitaw no guys, salamat jud kaayo sa tanan-tanan mga nag-effort nag-like gid sa akong YouTube channel. Salamat jud kaayo labi na sa mga FB friends ko. Thank you so much. Condolence day sa igsuon sa akong mama na namatay itong last day. So lagi ko kabalo. O pasensya na gid mo kay wala gid ko nakabalo, ay wala man po yung nagpahibalo maski sa text na lang or chat, wala yun. So karon wala mo kayo mabuhat karon, magpauli na lang jud ko o magluto kay gutom na ang beta. Ito guys, no, thank you kayo. Salamat yun kayo. Shout out po sa kaparyantihan o mga igsoon o kamag-anak sa akong darling na si Rita.